Ha? Wala ko itog. Ha? Wala ko itog. Bisag daw ko nila. Ha? Wala ko itog. Ikaw? Ako saan? Ito, good. Ay, natog guys. Ha? Ha? Boy, tug na ito boy. Wala ka na ulit dong? Para sa'yo mata, di ka muli. Doon naman. Balik sa ito. Stop sa tapuan. Balmarte. Balik na. Okay, okay brother. Ada ito. Amen. Agad ng gamitin. Agalan na metal. Dili, magsunod ako ninyo. Makusog na eh. Ako yun na. Kaya mo ko. Hing na akong pakusog ha para di ko mag-video-video diri ha. Nakay ka ng spec at pagkita mo na. Kita jigag tagag Xiaomi flying lagi. Xiaomi flying phone. Ha? Dito. Una. Sunod ka nila. Kamu magsunod ka nila. What's up, Pils ka? Classic, dahil pang classic. What's up, boy? Classic, bilis ka. Remote na rin, remote kayo. Alimot, boss. Boss, alimot. Bahay ang singot. Awar ko na ho. Oh. Oh! Wala nagwa, oy. Pero mag-GC eh. Ha? Suko overshot din nga ba? Ha? Suko overshot, siguro banting-banting. Overshot juga eh. Ayaw pagkuan. Piyansa, ha? Ang imong lawas gihabilin. Ayaw gihabilin. Kuyog lawas ug kanang gabi. Ay, banking nga na yun. Do, dakang milyones nangagi kaniya, do. Dakang milyones nangagi kaniya. Milyones? May mga BMW ba? Lagi? What's up, Pils ka? Pila lang converter. Nag-90. Habi na rice. Malawit na rice. Madagan na siya. Akan naablihan ng kape sir. Sige daw. Kumusta ang ride na to, dali dong? So far, okay na. Grabe kayong Scoopy, 1000cc ng Scoopy. Wala din si Carly Korea din. Grabe, 1000. Gago ka ba? Overtake ang katawan. Di nabulyog Ducati. First gear pa to. 1,000. First gear. Narigir. Napay gear ang Scoopy. First gear ko nag-scoop eh, may. Grabe. Gibertik ka na kwan. Aray. Tara ng driver scoop eh. 1,000cc ko nga scoop eh. Wala rin 10cc ang kawan. 1,010cc. 1,010. 1,000 na, 1,000. 1,010 pa daw AI. Ayun pa. 1,000cc. For the views, J-Mac.
What's up, Pilska? Yeah! For the views, J-Mac. Ilo mo yun. Sir, ay. Oh. Konson! Pinag-leaders. Ha? Mga ko. Hindi na sila. Kaupan. Hindi ko kapire ako. Pakapi-kapi sila. Baby. Ay, ano mo kuwan sa? May na kayo mo na ba? Sila eh. Banking ba? Banking. Today, kurang utanaw. Ujin sa tayo. Basta may multi-cab niya doon, bangko. Sa multi-cup, banking. Banking na multi-cab eh. Nato yung multi-cab, magsigsabay-sabay eh, gusto kayo panagan. Okay, murag din multi-cup. Kita sir. Ay, naikkan. Oh, bang sir. Wait sila. Kamu di mana? Oh. Kamu di? Mata. Lato mo ba? Ganun nilakot. Tatunahan. Ato ang giparking lunahan. Ha? Limot gihapon. Kamusta ang tanga, sir? Okay ra. Bahala ko itulog basta. Kung mag-check mo motor? Kung mag-check mo motor? Ano naman ako ba? I-upload mo sa vlog ba?
amigo nga photogenic.